day off man, aris ako sa balay sa kong iyaan. Ana, kani siya himuon ni siya og torta, nya kani sa laron, saging, butangan og ginamos. Lami po di yung tirada ba kay ngano? Lubi butangan og suka para sa puso nga salad. Amo na nang gi tawag ni amo na nang gi lapuan. Then mo ni yang isabaw. Instead nga kuan mo ni yang isabaw sa salad. Ya mo ni mga lamas. Ay luto naman atong tilawan. Tilawan be kaning luto nako be. Lami be gyud. Perfecto. Kaso kay pares usa ka chipok diri atong tilawan ni yang tirada be kung lami na be kini imong pulutan ay sudan di ay. Ang pulutan lahi ng pulutan. Kani siya gibutangan niya ni gata niya. Siya nay bahala og timpla-timpla ni tanaw ato. Perfect kayo. Pagkalami ah. So mag birthday magluto-luto kani kuntakan ninyo. Lami kay na siya muluto. Ang daradang, lami kay mong pamahaw. So mga on kami. Muah.